Hi, Abi Banwag, licensed psychologist, licensed psychometrician. Kabalo ba ka ang pag-volunteer sama sa mga home for the aged, sa ospital nga na mga cancer patient or survivors, sa orphanage, sa simbahan, or even sa community extension services sa eskwelahan? Dako na kay na siyang ikatampo sa pagprotekta sa imong mental health. Nganuman, kung atong balikan ang definition sa mental health nga gi-introduce sa WHO, wala ra kini siya nagisgot mahitungod sa mga coping strategies sa mga panahon nga ikaw ma-stress. Wala ra pud kini siya nagisgot mahitungod sa pag-realize kung asa ka maayo o dili, pero nagisgot pud ni siya kung unsa pud ang imo ma-contribute sa community. Sa ato pa, wala ra ka nakatabang ani mga tawhana, nakatabang pud ka sa imong kaugalingon. Matod pa sa amahan sa positive psychology nga si Martin Seligman, ang kahimsog sa pagunahuna kay ang pagkonekta or to connect and to serve others beyond yourself. So unsa pa man ang imong giwat, adto na sa imong community, do something meaningful aron maprotektahan nimo ang imong mental health. Bye!